Nagluto at tikinan mo lang. Igasak mo muna, Ida. Igasak, tipusi. Isaga pag-bit. Kapag-bit lang na maigisa. Santo adawan. Wow! Seafood curry. Ibaliktad basit sa adawan. Pag mga nalakulbat. Sarunok na ikabil daytoy. Udang. Wow! Kalupos alideg, sumtapak na imasmat, no kaya't yua dang-dang-dang, balbaliwak manan. Kalupos alideg, sumtapak na imasmat, no kaya't yua dang-dang-dang, balbaliwak manan. Kalupos alideg, sumtapak na imasmat, no kaya't yua dang-dang-dang, balbaliwak manan. Kata dawat. Dawat. Igisa tayo madigiti tahong. Wow! Kapag gitna ay ayun na. Mete angot na. Nagtanlo. Kalabak basit. Namahan ko na nabayad yung panangigisa, taknuhan niya kumulbat. Tawag. Alahan tayo dyan tiguna tayo sa tinananam. Nananam pala ka, madamdama. Itatang. Igisa tayo dyan. Gulgulay. Wow! Isang ti sumarunong. Umuna nga, ikabel daytoy, bawang kan, laso na. Ay, bawang kan, laya gayam, bawang kan laya. Sote, umuna nga igisa. Pag-brownin base. Iti malem. Lulom-lom ni kenjay ini. Iti nagsabatan. Tika ang kanlangit. Ikabil dyan sibuyas. Nangayet. Abuya, timay matanga, nga isut mangiparik na.
Panagmay-maysa Keti Malen Luguman ako Si Kanti malaglagip ko Kasal sarita talagawan Kasanukan itandiyag ko Naglawakit lamien Nagpaitan tataw Nalaglakal ako man Nga umay ka sa rungkaran Sulat when mo retrato Medyo mayatan Idatan Ikabil tayo dayay kita Ikabil tayo dayay kita Tapluhan nga ma-overcook na gijay Gulgulay tayo mag Nay, ako nagimasan Nih na Kapidalong na basi ta do pati kita to eh Late! It's day! Kastoy! Di pa nagluto! Alao nga na yung mabali nga gitad ta. Nga. Kapit kay kita. Ay, naghimas na pa dati yan. Lilog na tikita na. Pagburikan ba, Sek? Pagburikan! Ikabil tayo na giti eh. Gulgulay na! Ikabil ko ti patatas. Tapno, urang ka nga mga titiin na po eh. Ta patatas man. Patatas. Kayat ko ti ano nga gulay. Ikabil ko jay. Siling taban. Siling nga nalabaga. Ngayon natimnagan di uong. Medyo sasarunok to datoy. Uong tanalaka lang nga maluto. Ikabil ko na ito may isang shrimp. Cubes. No cubes. Tapno lumana. Lumasa. Kiwa tayo base. Kabil ko ti uong. May isang kutsara curry. Pagpan, ipisok tayo na dito'y seafood. Nagito'y kinamulan. Nagito'y makan nga naggapo-baybay. Ita. Ikabil mo ba dato'y? Balon dato'y ka makadomingo. Manan. So nga, napuno dato'y paglutuan. Tapno da balbalo na ngayon ang kakabsat. Kani apong yukwa lang, ano
Nagbiag ito'y. Ayan ni Apong yun. Ngay napo. Nag-iimasan. Napo. Madamdamak to ay kabil deposit at mo din ako mulbad. Ikakmutan iti, paminta na nga naburbor. Pangramanan ka na. Ibusat mo kang dati patis. Naibusan niya kung kuala nga, ay patisan. Patis na palay di na panadomingo. Nay na, nagbanlaw. At nakantunay nga maburbor. Kalaba na pagbiit. Ay na nagpanglaw nama. Nayay ako. Nag-imasan ama. Ngay na. Nag-imasan. Nagadaho. Si Dan na makadomingo. Basta na talaga. Nung ka makaluto ngayon daw. Ilakam mo ti makadomingon. Ikabil tayong dati puset. Kanaluto mo tanda gito'y udang. Kaya na ako nag-imasan. Seafood. Kinamulan nga curry. Nagbanglaw. Nagbanglaw. Ramanan tayo. Nagimas. Nagimas tiraman nan, ama. Dahito yan, naaglutotin na po yung tada patatas na. Tapos pinalaptan. So, suno na DJ Napoy. Amuyo, edad nga pong yung kwalangan. Ado ti dapat nga liklikan nga kanan. So nga, bawas-bawasan basit ti mga itiin na po eh. Ramanak-manan. Ay sus, nag-imasan ama. Nag-imasan. Na. Ikan tayo iti Asian basil. Dati ko datoy, ag-agas, herbs. Asian basil datoy, nagpangda kayaw. Yung amunod na kastagta, ayan yung agmula kayo sayo ilaaw. Datoy kakwa.
na gito'y nabulbulong. Kasla ko kontra sakit, kontra rheuma, kontra uyag, kontra COVID. Naramanan tayo pagpantanda, ada baser nan, nagimasan. Ay, nagimas. Nalutong. Tara manang tayo. May nalutong, ama. Nalutong. Sama nasa pada bulong. Nyabulong. Nagimas ating baser lang, kumahangga sa nga pumaulo di jaraman na. Ramanan tayo pwede po siya. Daniwan ka po siya. Tadaram na kanisnisit. Mapang ka di buksit. Rumar ka di puriit. Hindi ma. Mama. Hindi ma. Sige, mas dati pa nakaluto ng maminsang pa. Okay, bye! Thank you for watching. Apong kwalang. Have a good day!